sinubang isdang tulingan. Ayun. Mauni ang sagol sa ginataang laboy. Oo, sa Tagalog. Saluyot, guys. Niyog, lubi. Tapos, muna akong isagol sa ginataan na sa labong. Isda nga tinapanan na iyang damas. Ano siya, guys? Butangan pa og tanglad. Butangan pa aning atsal. Og sibes dahon. Tapos kuan lato o kuan kalabasa. Kay mga gata o labong. Ano siya, guys? Gata. Tapos muna akong labnaw na gata. Yun na nakubos lunod ang labnaw nga gata. Dayon mga lamas. Tara, guys, tanglad. Loy guys. Sibuyas bombay. Cute, guys. Naulahi ang tanglad. Ay, tanglad. Batong. Kaning atsal. Pampahunot. O, sili green. Dayon. Isunod na dayon na po ang first gata. Tingnan ako kayo, nalata na ang ano, guys. Kalabasa. Namiyagit sa gata, guys. Kuha ko kasi isa lang gani kakamot lang ko ba. Kaya isa na gunit sa cellphone. Nagamit ko tripod kay dali naman nga luto. Asin. Ginataang langka ni, guys. Naapay pasayan ang tailiso pa. Piniri ay sinugbang isda na lang pang palami. Nabaluto, nagamit ko ani ang pasarap. Hindi na lang ako ipakita kay palo na sa ito. Ginataang lagbawong web, kalabasa, saluyot. Ano siya? Kung ginataang. Ano tayo, guys?